Nalumos patay ang usa ka 35 anyos nga amahan human luwasa ang iyang 12 anyos nga anak nga giingong gisuyop sa usa ka lilo sa sapa. Dito kini mahitabo sa barangay Agtugop sa lungsod sa Asturias. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa katinaw og blue nga kolor sa sapa, mabihag yod maligo ang makasaksi nini ug usa na ang 35 anyos nga si Ramil Bukay, kauban ang tulo niya ka mga anak. Apan kini ang mitsa sa trahedya nga nahitabo sa ilang padre di pamilya niadtong udto sa Lunes, Oktubre 20. Tungod sa kainit sa panahon, unang mitugsaw sa gamayng sapa ang amahan ug misunod iyang 12 anyos nga anak. Apan giingong gituyok-tuyok ang anak sa gilagway nilang lilo sa sapa, hinungdan nga dali kining giluwas sa amahan. Naluwas ang bata apan si Ramil na ang wa makatunga, hinungdan nga nangayo og tabang ang laing duha ka mga anak nga wa maligo ni atong tungura. Dito na sa ubos nga bahin sa sapa na bangalan ang lawas nini. Gisuwayan pa unta sa pagluwas apan nakabsan gyud sa iyang kinabuhi. Ang ilang na focus manggod, nagtuo ako ang brother nga ang nalunod ang bata kay pag-adto nila wala si Ramil. So giluwas nila ang bata. Pagka-adto manggod sa ilaw na paglangoy na dito sa ilaw, pag-save sa bata, nasi natamakan si Ramil na dito sa ilaw. Ang iyaha din ko sa kaanak mao'y nalumos dayon. Iyahang gitabang. So siya nga nitabang, di man siya train pod, so siya mao'y na apektuhan o sa dosay namatay gyud. Gitugan sa igagaw sa namatay nga igo lang ni Soroy unta sa dapit ang pamilya ni Ramil dihang niadto sa sapa. Gipasidad-an na nila kini nga delikado ang sapa sanglit sa nakalabay mga adlaw, hapit usab malumos ang ilang kadugo ug maay na lang kay naluwas kini. Si Ramil, usa ka security guard nga maoy gasaligan sa iyahang pamilya. Kibaw man siya mulangoy, sir. Kibaw siya mulangoy. Pero siguro ang katulang yung di na siya kagawas ba once mahatak na ka dito, idiktuyok yung ka sa tubig hantol, maunlod ka. Mihimo na ang intervention ang Asturias LGU sa dapit aron malikay nga masubli ang naitabo dungan sa pag-awhag sa mga tawo nga magmatngon. Amo ang gibutangan og mga devices no para sa unsaon pag if na ever na agi mga ligo. So gibutangan na mo og life ring. Samtang ipadayag sa mga nagpuyo sa dapit nga kasagaran linaw gyud ang sapa apan dunay panahon nga mukalit og bukal nga mao ilang gikahadlukan. Awhag nila nga masusi unta kini sa eksperto. Giban-banang 7 ka tilang giladmon sa gamay sapa diin ang tubig gikan sa main river nga nag-agi sa dapit ug moderetso usab sa laing sapa padung sa dagat. Kauban si Clufer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.